Lunes karong adlaw. Dayon kusog kayo ulan din sa tuwa sa Bayawan, daghan na pud kayong gipangbaha nga mga lugar mga papang no. Busa ato pud sila iampo mga papang nga tani mulabay ring taon ni ang bagyo mga papang no. Dayon mahubas na pud dayon ang mga katubigan. O ni ulan na pud mga papang oh. Dayon mag-amping tandanan mga papang no kay ugmang adlaw Martes mahimo na ning bagyo og super typhoon. So magampo lang tatanan nga wala ray mga damage kaayo no, wala ray mga aksidente, mga aksidente sa bagyo mga papang no, ilayo ra pud ang taon ita. So usa ta magsugod mga papang, usa ko musugod sa ako ang live karon sa ako ang YouTube channel Sam's Transformation. Kung bago pa mo sa akong channel mga papang, palihog, subscribe, like and share na pud mga papang no para daghan ta malamdagan sa atoang pagtuo ug sa malamdagan usab ta sa kinabuhi ni Hesukristo. Usa ko masugod mga papang mo ampo sa ta sa makadyot mga papang no, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit mong Amahan, daghan kang salamat Lord sa kinabuhi sa grasya sa gugma nga among nadawat diha kanimo. Panalangini kami karong adlaw Ginoong Hesukristo ug lamdagi ang among hunahuna kasing-kasing haron kami makapulot og mga maayong pagtulunan diha kanimo. Among langit mong Amahan, ayo intawon pasagdian mo tagsatag sa kapamilya, ilayo kami sa aksidente, sa disgrasya ug mga katalagman. Ilabi na karon nga bagyo ug abot ugma mahimo ng bagyo super typhoon hinaot punta nga mabungkag kini sa kawanangan nga dili na motupa sa amuang lugar among langit mong Amahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Okay mga papa. Karong taknaa mga papang maghisgot kita o sa ato ang pagtuo no, pundasyon sa ato ang pagtuo diha sa simbahang Katoliko mga papang. Ato kini mabasa mga papang sa Matthew 16:13 to 20 mga papang. No? Mao kini ang makapalig-on sa ato ang pagtuo mga papang no. Kung aduna kamoy pagduha-duha sa inyong pagtuo sa Ginoo, sa inyong pagtuo sa atong simbahan nga Katoliko, palihog maminaw ta aning tanan mga papang kay mao kining pundasyon sa atong pagtuo nga tinuod ay no si Hesukristo ug tinuod ay ang atong simbahan isip usa ka Katoliko. Okay, miingon si Hesukristo adtong panahona mga papang sa kang Pedro, ibabaw ni ining batuha akong tukuron ang akong simbahan, bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Niana siya sa Pedro mga papang no. Dahil may padayon sa pag-ingon, akong ihatag ang mga yawi sa langit, sa gingharian sa langit. Unsay imo idili dinhi sa yuta, idili usab sa langit. Unsay imong tugutan dinhi sa yuta, tugutan usab sa langit. No? Giingnan niya si Pedro ana mga papang. Kay si Pedro man ang gibinlan sa Ginoo isip usa ka bato, isip usa ka simbahan. Mao nang iyang gitugyan ang istorya sa kang Pedro mga papang no. Dahil unsay giistorya po ni Pedro ihapon na gipa ambit ka natong tanan kung unsa pud ang istorya sa atong Ginoong Hesukristo mga papang. Klaro kay na mga papang no. Dayon kinsa man kini si Pedro. Si Pedro mga papang usa kini siya ka disipulo usab ni Kristo no. Dayon siya maoy gihimong simbahan no, gihimong bato haligi sa ato ang simbahan isip usa ka Katoliko mga papang. Kay si Pedro maoy unang Santo Papa nato sa tibuok kalibutan sa simbahang Katoliko no. Siya una nga Santo Papa. Gani adunay nay Santo Papa nga 266 ka Santo Papa no. Ika 267 na dagoy ni si Pope Francis nga mao na puy gadumala sa ato ang simbahan nga maoy gitugyan no, gibilinan ni Hesukristo sa mga yawi dinhi sa kalibutan. So klaro kay na mga papang no, ug tinuod kay si Hesukristo man ang nag-istorya ni ana mga papang. Dayon miingon si Hesukristo,
Pedro, gihigugma mo ba ako? Sa katulo niya na gibalik-balik mga papang, no? Pedro, gihigugma mo ba ako? Dahil ang tubag po ni Pedro, sa makatulog po niya nga gibalik-balik, niya sa, oo Ginoo, gihigugma ko ikaw. Niingon po si Jesucristo, atimana ang akong mga karnero ug ang akong simbahan. So ang mga karnero mga papang, mauna kita no nga sumulunod ni Jesucristo. No? Usa ta ka karnero nga sumulunod si Kristo. Unya si Saint Peter mo'y gadala kanatong tanan mga papang. Haron kita mahatagan og direksyon sa ato ang pagtuo ug sa atong pagtuo ug sa ato ang pagtuo sa ato ang simbahan mga papang. So munang ayaw gyud mo paghuna-huna mga papang no nga maghuna-huna ka nga gaduduha mo ko sa akong pagtuo, di mo kumutuo sa among simbahan kay unsa ba imong nakita na personalize nimo pagsabot mga papang no? Dili ka na siya maayo mga papang kay katong akong giistorya mutoy kaligunan sa ato ang pagtuo mga papang, pundasyon sa atong pagtuo sa simbahang Katoliko. No? Manginaot ko pa nga nasabtan na natong tanan mga papang no? Isip usa ka Katoliko. Bisan dili ka Katoliko mga papang o lain kang reliyon o sikta, mao ka na ang kamatuoran sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko nga gitukod gayud ni Jesucristo ang simbahan pinaagi ka Pedro. Asa man mga papang didto sa Roma mga papang. No, dito na siya gitukod sa Roma, dito sa St. Peter's Square, no, sa Basilica sa Roma. Anaa pagani ang lingkuranan ni San Pedro dito mga papang no? Ato ang unang Santo Papa mao si San Pedro, si St. Peter. Anaa pa ang iyang lingkuranan dito sa Roma mga papang. Mao usab nga gilingkuran sa ato ang Santo Papa karon nga si Pope Francis, no? Buhi pang lingkuranan gani ni San Pedro mga papang. Munang ayaw duha-duha inyong mga pagtuo mga papang kay si Pedro ug ang atong Ginoo nga nagpakatao din sa kalibutan, nag-istoryahanay gayud sila no, nag heart to heart talk gayud sila kung unsay angayan nga pagabuhaton ug unsa ang ibilin ni Kristo sa kang San Pedro mga papang no. Dili na ta angay magduha-duha pa kay ang Ginoo nga nagpakatao din sa kalibutan maoy nihatag sa mga yawi sa kang San Pedro mga papang, yawi sa gingharian sa langit. Dayon bisan unsa pa sa kadaghan sa mga batikos sa Katoliko mga papang no, makita nato nga wala gyud na buntog ang ato ang simbahang Katoliko. Kay ngano miingon si Jesucristo sa kang Pedro mga papang o kanatong tanan no, miingon siya I will be with you until the end of time no. Akong usbon mga papang miingon si Jesucristo kang Pedro, San Pedro, I will be with you until the end of time. Klaro kayo na mga papang, no? Naanaa kayo si Kristo na to, hantod matapos ang kalibutan, hantod sa kahangturan. No, anaa si Jesucristo ka na to. Munang sa panahon nga aduna kita'y dagkong problema mga papang, mag-ampo rin ta kanunay mga papang, no? Kay buhi si Jesucristo nga nitungha din sa kalibutan, unya buhi usab siya pinaagi sa kang Pedro nga ipadayon ang unsay ang ayan ipadayon sa ato ang simbahan, atong mga doktrina, atong mga teaching sa simbahan ug ato ang labi na ang atong santos nga misa mga papang no. Mauna siya ang atong padayunon nga ipadayon usab ni San Pedro mga papang no, nga gitugyan niya kanato mga papang kining tanan kung unsa gayud ang istorya pod sa Ginoo kaniya. No, bason naaduna usab kamoy na po mga papang no sa ako ang live karon sa ako ang YouTube channel Psalms Transformation. Dili lang ta kay ingon nga mag-live ta kay mag-sub to sub ta no dinhi sa YouTube o mo like pud mo dili na mga papang no. Kung naganahan mo sa ako ang YouTube channel mga papang nga naghisgot og pagtuo og kinabuhi ni Jesucristo, palihog subscribe na lang po, like and share kay haron daghan tang malamdagan mga papang no. So inana kabililhon ang atuang pagtuo no,
pagtuo sa ato ang Ginoong Hesukristo o pagtuo sa simbahan nga iyang gimugna dinhi sa kalibutan. So daghan kayong salamat mga papang no sa inyong pagsubaybay. God bless us all ug ayo-ayo tang tanan ug Martes kay mo mahimo ng super typhoon ang bagyo mga papang, magampo ta kanunay tanan mga papang no nga ilhilayo ta sa mga disgrasya ug aksidente ug katalagman mga papang. So daghan kayong salamat no sa pagpahulam sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing ug sa inyong presensya mga papang. Salamat kaayo mga papang. Ug tapuson kini nato mga papang ang atong sharing karong higayon na pinagi sa pagampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ng Amahan, daghan kayong salamat Lord nga nakapaambit na kami sa imong pulong, nakadungog na kami sa imong pulong nga imong gitugyan, imong giistorya ka San Pedro nga mao'y nakahatag og pundasyon sa among pagtuo diha nimo og pagtuo sa imong simbahan nga gihimo dinhi sa kalibutan nga mao ang Katoliko. Daghan kayong salamat Lord. Maginaot mi nga kanunay makashare kami matag adlaw-adlaw para kami malamdagan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi o lakaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat mga papang. Kita-kits na punta sunod. Lami naman lagi to sang. Minaw ka?